Mayong gabi, Boss Kev. Tawagalan ko Ramon. Isa ko sa mga guard sa usa ka public high school somewhere sa Davao. Dili lang na ako isulti ang exact location para sa privacy sa maong eskwelahan. Dugay na ako nagbantay diri ug daghan akong nahinabuan nga dili normal. Pero naagi usa ka gabi nga hantud karon dili na ako malimtan. Sa likod sa main building, dool sa CR, na usa ka daan nga classroom. Karaan na kayo, pero may gid nakapadlak. Giingnan mi sa una nga dili gid ablihan ang maong room kay didto kuno namatay ang usa ka estudyante tungod sa kalit nga pagbaha. Sukad dato, wa na gid gamita ang maong room. Kasagaran sa mga estudyante, dili gid moagi didto kung gabi na. Kay sumala nila na ako na'y batang makita sa bintana bisan walay klase. Sa kagabi, mga alas 9 na tingali, nagrubing ko sa campus. Mingaw kayo. Ang suga, hinay, ug ang hangin murag pugnaw kayo bisan naka-jacket ko. Pag-abot na ko dool sa karaang room, nakurat ko kay naay suga sa sulod. Abi na kog naay estudyante nga misulod dito. Maong niduol ko. Mga 100 metros tingali gikan sa akong gitindugan. Akong nakita ang usa ka lalaki nga estudyante. Murag grade 11 tingali. Nagtindog siya sa bintana ug nagtanaw kanako. Gikan sa sulod nga murag nakulbaan. Ug siya kalit miingon kanako nga, "Tabang guard." Akong giduol dali ug gilili na ako sa bintana. Wala ko'y nakita nga laing tao. Siya raw sa. Ako siyang giingnan nga, "Tabangan ti ka. Ulat ako." Pero boss, nakita na ako nga gablihan niya ang pultahan. Pero kabalugid ko nakapadlak na pirmi. Wala ko'y makita nga kandado nga giablihan. Murag kusog lang siyang mitulod ug naabre lagdalit. Pag-abli, mingaw ang sulod. Walay laing bata. Walay laing tao. Siya raw sa kalit na kong namantayan. Basa kayo ang salog sa iyang gibarugan. Murag na ay tubig nga bagong nitulo. Niduol ko og gisulti. "Sirado na ang school. Kinsa ka? Nagunsa ka diri?" Nilingi siya nako. Ug boss, dili gyud ko kalimot sa akong nakita. Murag nalusaw ang iyang naong sa akong pananaw. Murag aso nga hinay-hinay nga nawala. Ug sa akong pagpamilok, nawala siya. Ang nabilin ra, usa ka basang uniform na nagbitay sa lingkuranan. Nagpasigaw ko flashlight sa saluk. Dito, akong nakita ang usa ka daan nga class picture. Ug sa ubos nakasulat, "Batch 2005 in memory of John Ray M. Nalunod sa baha sulod sa maong room." Dito na ako nasabtan. Wala dahil ko nakakita og buhi nga estudyante. Ang akong kaistorya, ang batang lugay nang namatay. Sukad ato kada gabi, Boss Kev, matagrubing na ko kung alas 9. Makakita gyapon ko ganino nga nagtinog sa bintana sa karaang room. Ug usahay, makadungog ko tingog na hinay kayo. "Sir, tabangi ko. Dili pa ko kauli." Bisag guard ko, wala gid ko'y mahimo. Kaya ang iyang gipangita nga tabang, dili na para sa mga buhi.